Ada yung tapuhan padaan ka. Pagdali! Huh? Kiss lang ko sa... Hindi ko Gisipon. Ay, trapuhi. Gisipon man. Ikaw ni taing ni ano? Ay, katungkon. Ara siya ni pa. Oo, dia. Ikaw niya. Sige, kiss. Agay, oy. Hawa yun. Agay, kabugat ni matagak kayo ni si China. Smile, Chichay. Smile, Chichay. Panawagan si mong mama. Ma! Tanaw pa. Panawagan. Ah, ngidhat pa. Ilot. Chay, suwaw. Ngidhat pa. Huwag kaya apil eh. Ako sibog ng kamera. Hindi kaya apil. Chichay. Kisa man inuuna kong kuhan eh. Ada gisipon lagi nih. Lu gisipon. Gisipon kacay. Oh, di ba? Mana ganaan siya masisahit? Baby lagi na siya.
Ay, gara-gara. Ito di ba mayo? Gara-gara. Ang gusto ng gatas. Sayang. Tingnan mo na. Kuhangan pa.